Duha ka managlaing sunog ang hitabo sa Cagayan de Oro City nga midanyo sa 60 ka mga panimalay. Samtang commercial establishment na sunog sab sa Davao City. Atong ibalik si Cyril Chavez. Biyernes sa gabi miulbo ang sunog sa sentro Kulambog, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City nga milamoy og anaa sa 15 ka mga panimalay. Naglisod ang kabumbirohan sa pagresponde tungod sa kagamay sa dalan, dungagan pa sa mga gamit nga gipangbutang sa mga residente. Halos 3 ka oras ay napalong ang kalayo nga midanyos og 1.5 million pesos. Usa sa ato ang bantayanan kining demand sa kuryente kay initial lang mo nga kuan is electrically motivated siya, so basi. Sagad sa mga apektadong residente walay gamit nga nasalbar nang hinaot silang tabangan sa gobyerno. So mo to pag itabo din niya, musulod pa unta ko. Namin niingon nga warag fire truck man siguro to nga ingon ba nga. Ayaw nagsulod diya kay delikado na kay na maumpagan ka. Compared sa tan murag amo ang manggid ang medyo dako-dako no. Kuan lang ba kanang bisan tunga lang ta ba or bisan gamay lang ang tinabang ba nga makatindog bitaw may balik. Pagka-Domingo sa buntag, dakong sunog ang nahitabo sa San Lazaro, Barangay Lapasan gihapon. Naglisod gihapon ang mga bombero tungod dikit-dikit og pulos eskinita ang agianan sa lugar. Moabot nga to sa 50 ka mga panimalay ang nasunog nga midanyos og 2 million pesos. Rice cooker kuno nga nabiyaan ba? O basin na kuan na siya kanang usahay maguning rice cooker labi na og kanang puno kayo wala ning sobra na bitaw sa iyang capacity. Samtang sa Davao City, nasunog ang usa ka commercial building sa relocation Barangay Santo Niño, Tugbok District, Davao City, Sabado sa gabi. Nagsugod ang sunog sa grocery store nga gipanag-iyahan ni Dennis Mabangis nga mikatay padulong sa Furniture Display Center, vulcanizing og laundry shop. Mibalor ang danyos ngadto sa 500,000 pesos. Unya away nabilin tao sulod. Nagagawas tanan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.